Sa Tagbilaran City, Comelec Office nidagsa sa ilang filing sa Certificate of Candidacy ang mga mukandidato alang sa barangay ug SK elections. Kining maong grupo sayo pa lang sa buntag niduso na sa ilang kandidatura. Ang ilang supporters gahuwat lang sa gawa sa Comelec Office. Hangtod Setyembre 2 ang pag-file sa COC. Mulabang ta sa Negros Oriental, diin midugok ang mga mulansar sa barangay ug sangguniang kabataan sa Oktubre. Buntag pa lang mikabat na sa usa ka gatos ang naglinya sa unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy sa Dumaguete City. Adunay first time pa sa paglansar, may mga kanhi-kapitan nga nag-file sa ilang COC. Isyu sa problema sa basura. Suway kuno nga sulbaron sa pipila nga miduso sa ilang sertipiko de kandidatura sa sangguniang kabataan. Sa laing bahin sa pagpatuman na sa gun ban, halapad nga mga checkpoint gilusad sa kapulisan kaganiyang alas 12 sa tungang gabii. Subay usab kini sa pagsugod na sa election period. Atong tabukon ang probinsya sa Siquijor. Sa unang adlaw sa pag-file sa mga Certificate of Candidacy, buntag pa lang daghan na ang nagtapok. Kini aron maduso ang mga gikinahanglan sa pagduso sa ilang kandidatura sa nainlaing posisyon sa barangay and SK elections. Giabagan sa mga staff sa Comelec Siquijor ang mga nisangat sa ilang COC. Sa pakikinabi sa RTV Balitang Bisdak, nag-auhag si Election Officer Attorney Ian Anthony Sapayan sa mga musangat nga dili maglangay-langay aron di maabtan sa deadline. Kutob sa Setyembre 2 ang filing sa COC. Samtang sa Oktubre 30 ang adlaw sa piniliay.